Novena sa Diyos nung Kaluoy, ikaduhang adlaw og chaplet sa Divine Mercy. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikaduhang adlaw. Karong adlawa, dad-a dinhi kanako ang mga kalag sa mga pari ug mga relihiyoso ug ihumol sila sa akong walay sukod nga kaluoy. Sila ang naghatag kanako og kalig-on sa pagsagubang ning mapait kong pagpasakit. Sila ang nakahatag og agianan sa akong nagbaha nga kaluoy alang sa katawhan. Tanan, labing manggiloy-ong Jesus, diin nagikan ang tanan nga mga maayo. Dugangi sa imong grasya ang mga babaye nga naghunahuna sa imong grasya, ang mga babaye nga naghunahuna sa imong mga buhat nga sila maghimo og angay nga mga buhat alang sa kaluoy, ug unya ang tanan kinsa naglantaw kanila nga nag maghalad sa Amahan sa kaluoy nga atoa sa langit. Walay kinutubang Amahan, ilingi sa imong manggiluyong mga mata dinha sa mga sakop sa mga pinili, dinha sa imong umahan ang mga kalag sa mga pari ug mga relihiyoso, ug hatagi sila sa kabaskog sa imong panalangin alang sa gugma sa kasing-kasing sa imong Anak, diin sila imong gigakos. Ipasabot kanila ang imong gahom ug kahayag nga sila makahimo usab sa pag-agak sa uban sa agianan sa kaluwasan ug sa usa ka tingog mag-awit sa paghalad ngadto sa imong walay katapusang kaluoy sa tanang katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang Rosaryo sa Diyos nung Kaluoy. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babayi nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mituo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang Anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Hesus, Hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.